nimo kay dunay makapandol kung dili ninyo masabtan. No? Sa di pa na ko ihatag sa atong kardinal, ako lang ipahinumdum nga unta hinoon adisir mo nakaabot diri naminaw mo sa atong live sa Facebook, sa radyo na to, mao nga gamay na lang ang atong tunonon. Pero bisan pa na tuong kita kanunay kay kaning atong sangyaw dili ni parehas pastor nga teksto dili kay ang istorya ang atong gisubay. Istorya istorya sa kalibutan. Ang atong buhat kaning paghatag o interpretasyon sa mga sampingay sa kasulatan. Atong ihatag ni Cardinal Benito Bilisa. Kino, salamat, Master. Sa dili pa ko mo padayon sa unahan, agig sugo sa mayong pamatasan, mangayon lang katahuran sa atong buhi nga Dios. Ang wililain mo si Master Pope Ginito Gabulihaco. May buntag mo, Master. Sakit. O sa mga nanay spiritual, cardinals, bishops, leaders and members of the kingdom of Christ, mayong buntag kanatong tanan, especially sa atong mga visitors nga gikan sa nagkalinlain nga dapit ning atong nasod sa Pilipinas. Agig pagpasiuna, ini nga kaalam, no? Ini nga kaalam, dili ni makuha sa bisan kinsa nga magsasangyaw. Ilabi na nga makareveal especially sa kalendaryo sa Dios o makatug-an sa adlaw sa takna. Walay lain mao si Divine Master Pope Ginito Gabulihaco. Ito ning buhata sa pikas. Karon kay na-deform ang istorya sa kalibutan. Mao nga duha lang ang nakagraduate sa spiritual division. Si Malahari Pilimon Ondok Riang Bonanza o ang atong mahal nga magtutudlo Divine Master Pope Ginito Gabulihaco. Karon mga igsoon, ang akong ikahatag kaninyo mao ang nakita ni Juan Evangelista dito sa Pulo sa Patmos. Unsay nakita ni Juan Evangelista dito sa Pulo sa Patmos? Atong basahon ang balaang kasulatan sa Pinadayag Kapitulo 17, no? Versikulo 12. Kung masayo, atong basahon para klaro, no? Pinadayag Kapitulo 17, versikulo 12. Mato dinhi, ug ang napulo kabuok sungay nga imong nakita, kini sila mao ang napulo ka mga hari nga wala pa managpakadawat sa harian kagahom apan ilang pagadawaton ang pagbulutan ingon nga mga hari sulod sa usa ka tawo kauban sa mapintas nga mananap. Unsa kuno to? Ang napulo ka buok sungay mao di ay ang napulo ka mga hari
nga muhari sila sulod sa usah katakna kauban sa mapintas, no, mapintas nga mananap. Daghan karon nga nagsulti nga ang mapintas nga mananap ilang giliteral nga mananap. Ang pangutana niini, unsa nga klase nga mananap? Mananap ba ni sama sa kabaw, kanding, o unsang klase nga mananap? Ang buot ipasabot niining mapintas nga mananap, si Kristo kana mga igsoon. Gobyerno kana ni Kristo, kanang mapintas nga mananap. Mato diha, ang napulo ka sungay o hari, muhari sila sulod sa usa ka takna kauban ni Kristo. No? Ani? Atong tan-awon karon mga igsoon, naibaluko sa mga hunahuna sa mga tao, pag ingon nga sungay, sungay sa mananap. Kung diha nakutong nga atong iliteral nga mananap, dili ta makaluwas sa mga katawhan dinhi sa kalibutan. Kaning napulo ka sungay o hari, ang trabaho ani nila mao ang paglaglag sa babae. Atong basahon ang giingon sa 17 kapitulo 16. O ang napulo ka buksungay nga imong nakita, kini sila kini sila ug ang mapintas nga mananap si Kristo, no? Nga mananap mao unya ang manag dumot sa daotang babae. Unsay trabaho ani nilang pulo? Magdumot sa daotang babae ug ilang laglagon. Ang unsa? Ang babae. Sunod, pagahubuan. Pagahubuan ang babae. Ngunit trabaho sa napulo, atong basahon, atong ilapos. No? Dira. O siya ilang pagalaglagon, o pagahubuan, o ang iyang unod. No? Ang unod anang babae. Kung saan? Pagakanon. Unsa pa? Ha? Oh. O siya ilang pagasunugon pinaagi o kalayo. Sunugon pinaagi o kalayo. Ato kuno tagsa-tagsaon mga igsoon. Managdumot sa daotang babae, pagalaglagon sa tupa unsaon? Tangtangon, no? Tangtangon sila sa tupa, wag tangon sila. Kanang babae. Ang pangutana na ron, isa man rin ang babae. Kung sa rin rule anang babae, atong lapuson sa ni. Pagahubuan sa tupa, kuhaan o katungod ang babae. Ang unod pagakanon unsa? Kadatuan. No, kadatuan. Kuhaan sila kadatuan.
Sunugon pinagi kalayo sa tupa kapungot o kabangis, no? Kabangis o kapungot ni Kristo. Ngano di ay? Ngano na may kapungot sa Dios anang babae? Ang pangutana ani karon, kinsa dining babae kaning daotang babae? Ha? Ato ko nang basahon ang Pinadaya Kapitulo 17, versikulo 4 o 5. Unsay gisulti dire? Og ang babae, no? Og ang babae nagbistig purpura o iskarlata og mga may dayan-dayan, no? Og may mga dayan-dayan nga bulawan og mga batong hamili og mga motya. Sa iyang kamot may gikuptan siya nga usa ka kupa nga bulawan nga napuno sa kangilaran o kaugawan sa iyang pagka makihilawason. 5. O diha sa iyang agtang naisulat ang tinago. Unsa tinago? Nga ngalan. Unsa? Babilonia. Babilonia dahil babae. No, babae, Babilonia din. Oh no. Babilonia. So, unsay atong pagsabot? Nga kaning Babilonia ang napulo ka sungay o hari, sila di ay ang maglaglag, no? Sila ang magdumot anang Babilonia. Sila ang maglaglag anang Babilonia. Ilang tagahubuan kuhaan o katungod, kuhaan sila authority. No? Ang unod pagkakanon, kuhaan sila kadatuan. Ngunit trabaho sa napulo kasungay ni Kristo. No? Pulo kasungay ni Kristo, ang ilang trabaho, sunugon pinagi kalayo. Nganong na may kapungot ni Kristo? Anong na may kasuko ang Diyos? Aning Babilonia? Tungod kay aning Babilonia, ang hari niini mao si Nabucodonosor. O si Nabucodonosor, dili mo to sa Diyos sa mga Israel, sa mga Israelitas. Dili mo to sa Diyos nga mao si Kristo. Si Nabucodonosor. Ato kunong basahon kaning Babilonia. Sumala sa Isaiah 46:11, no? Nga gikan sa layong silangan. No? Basahon na to ang Isaiah Kapitulo 46, versikulo 11. Isaiah. Diara. No? Isaiah 46, 11. Nagatawag sa usak ka dumadagit nga langgam. Sa to? Nagatawag sa usak ka dumadagit nga langgam. No? Dumadagit nga langgam. Ngano man po atong tiwason? Ang tao, no, nadireta, nagatawag sa usa ka dumadagit nga langgam gikan sa silangan. Ang tao sa akong pagtambag gikan sa usa ka halayog nga yuta, Babilonia. Oo, ako na nga gisulti, ako usab nga pagahinabuon kini. Ako nga gitinguha, ako usab nga pagahimo. Sato pa, si Nabucodonosor usab ka langgam nga dumadagit gikan sa silangan. No? Ato ko nung sabtong pag-ayaw mga igsoon. Ngano
Ingon gitawag siyang langgam nga dumadagit gikan sa silangan. Atong basahon ang ikaduhang mga hari, versikulo 20. Unsay gisulti dito? Sa panahon ni Ezekias. Kini si Ezekias nagtuaw sa kamatayon. Nagtuaw sa kamatayon. Nagsugo ang Dios ni Propeta Isaias nga nagaingon, adtua si Ezekias, ina siya nga papangandamon siya kay mamatay siya. Niadto si Propeta Isaias kang Ezekias. Samtang niadto siya, iyang gisugilan o unsay sulti sa Dios niya. Ezekias, nagingon ang Dios, papangandamon ka, makay mamatay ka. Unsay gibuhat ni Ezekias, mga igsoon? Unsay iyang gibuhat? Ha? Unsay gibuhat ni Ezekias? Nitalikod sa dingding. Nitalikod siya sa dingding. O nag-ampo siya. Unsay iyang giampo? Atong basahon. Diara. Ingon siya, hinumdumi karon o Kristo, ako nagpakiluoy kanimo. Muni ang pagampo. Giunsa ko ang paglakaw sa tubangan nimo sa kamatuoran. O sa usa ka higpit nga kasing-kasing. O gibuhat ko kadtong maayos sa imong pananaw. O mihilak si Ezekias hilabihan. Unsay atong nasabtan? Nag-ampo siya. Iyang gipangayo sa Dios. Wa pa din nimo makita ang akong mga binuhatan? Nga ako nagalakaw sa magtarong. No? Ang Dios, mga igsoon, dili bungol, dili buta. Nakakita siya nga niagas ang mga luha ni Ezekias o diha nalungog sa Dios. Samtang si Propeta Isaias wa pa ka layo, iyang giingnan. Nag-ingnan siya sa Dios, balik dito, balik. Ingna si Ezekias. Unsay giingon sa Dios niya? Ingna si Ezekias nga pasibugon ko ang iyang kinabuhi sa 15 kalikan. Ato ko nung basahon, kung tinuod ba ang gasulti ang Diyos ni Propeta Isaias. No? Atong basahon dire. Direta sa Direta magsugod sa 13. O si Ezekias nanimati kanila. Dire. Atong sugdon kini sa 4. O nahitabo sa wala pa mahilakaw si Isaias ngadto sa kinataliwad-an sa syudad nga ang pulong ni Kristo midangat kaniya nga nagaingon, bumalik ka o ina si Ezekias ang prinsipe sa akong katawhan. Kinimaw ang ipamulong ni Kristo, ang Diyos ni David nga ang imong amahan. Gidungog ko ang imong pag-ampo. Nakita gyud sa Dios ang iyang pag-ampo. No? Nakita ko ang imong mga luha. Ani karon, ikaw pag-aayuhon ko. Sa ikatulog kadlaw, ikaw musaka ngadto sa balay ni Kristo. Oh! Dungan no? Nandunggan ko ang imong mga adlaw. Dumagan, I'm sorry. May nangatong klarahon. Kay live ra ba ta? No? O dungagan ko ang imong mga adlaw sa 15. No? Katuig. Mao nga kung kita magalakaw sa iyang kabalauran tulumanon og mga sugo, ang Dios di ay muhatag usab. O
Unsa? Oh. So, adunay no, dili kay adunay. Naagyoy everlasting life ang tao. Kung kita mutuman sa iyang kabalauran, tulumanon mga sugo. Mauni ang tulo ka factors. Mauni ang tulo ka factors sa gobyerno sa Dios. Asa na ta? Padayon lang ta. No? O ako magapanalipod niini sidara tungod sa akong kaugalingon o tungod sa akong alagad na si David. Si David ang gikuanan diri. No? O si Isaias mingon, kuhaan ninyo ang usa ka tinurta nga igos, og ilang gikuha, og ilang gibutang sa ibabaw sa hubag, og siya naayo. Naayo si Sikyas. Pero si Sikyas, unsa isulti niya kang Isaias? Unsa ba ang ilhanan? Gitambalan na gani siya, nangita pa gid siya ilhanan. Unsa? Og si Sikyas mingon kang Isaias, unsa ba ang ilhanan nga si Kristo magaayo kanako? Og ako, og nga ako musaka ngadto sa balay ni Kristo sa ikatulog ka adlaw. Og si Isaias mingon, kini mao ang ilhanan kanimo gikan kang Kristo nga buhaton ni Kristo ang butang nga iyang gipamulong, magauna ba ang anino sa napulo kalakang? Kung musibog ba sa napulo kalakang? Muni sulti sa Dios. O si Sikyas mituba, usap ka masayon nga butang ang anino mo hilig sa napulo kalakang. Dili, kung dili pasibuga hinuon ang anino sa likod sa napulo kalakang. O si Isaias nga manalagna, misinggit kang Kristo. Ug iya gipasibog ang anino sa napulo kalakang. Kwansa 15 ka tuig, no? Sumala sa nahimo sa orasan ni Ahas. Niadtong panahon si Birodak Baladan nga anak nga lalaki ni Baladan nga hari sa Babilonia, nagpadala og mga sulat og usa ka gasa ang Sikyas. Kay nahibaluman si Baladan nga si Sikyas nagmasakit. Mao nga nagpadala og sulat dito kang Sikyas. No? Mao ni ang ingon. Og si Sikyas nanimati kanila. O gipakita kanila ang tibok balay sa iyang mahal, no, nga mga butang, ang salapi o ang bulawan o ang mga panakot o ang mahal nga lana o ang balay sa iyang hinagiban. O sa tanan nga makita sa iyang bahandi, walay butang nga iyang walay butang sa iyang balay. Bisan sa tibuok niyang ginharian nga wala ipakita ni Sikyas. Ngano man to, mga igsoon? Nganong walay usa nga wala niya ipakita sa iyang balay? Ngano man? Aron matuman ang giingon nga karon mao na nga ang tanan pagadayon ngadto sa Babilonia. Unsay ato nasabtan mga igsoon? Aduna ba'y pagbihag o wala? Aduna mga igsoon. Aduna gi pagbihag. Ato ko nung basahog na pos mga igsoon, no? Dira, 14. Unya miadto si Isaias sa mga manalagna kang Sikyas nga hari. O mingon kaniya, unsay giingon ini mga tao? O diingikan sila nga nanganhiman kanimo.
O si Sikyas mingon, sila gikan sa halayong yuta, Babylonia. Bisan sa Babylonia, no? O siya mingon, unsay nakita nila sa imong balay? Ingon si Sikyas, ang tanan nga niya sa akong balay ilang nakita, walay butang sa akong bahandi nga wala na akong ipakita. Unsay sulti ni Isayas, Pangisikya, pamatia ang pulong ni Kristo. Ha? Ania karon ang mga adlaw moabot na. Niabot na ang mga adlaw. Nga ang tanan nga naa sa imong balay ug ang tinigom sa imong amahan, hangtod niining adlaw pagadaton ngadto sa Babylonia, walay mahabilin na mulong si Kristo. Wagi nabilin dito. Didala ngadto sa Babylonia. Mao nga ni anak mga igsoon, mao nga Nabucodonosor gitawag nga langgam nga dumadagit gikan sa layo nga yuta. Mao na mga igsoon, no? Hangtod kani abot nga ang hari sa Babylonia si Nabucodonosor kay panahon pa to ni Birudak Baladan na ang anak ni Baladan. Panahon pa to ni Sikyas. Hangtod ni abot si Nabucodonosor o gibihag ni Nabucodonosor ang Jerusalem sa tuig 606 BC. No? Si Nabucodonosor di ay ang langgam nga dumadagit. Unsa may connection sa napulo ka sungay o hari niining istoryaha sa Babylonia. Kung atong tan-awon mo mga igsoon, si Ginoong Hesus nagsulti. Unsay gisulti niya? Aron may baluta ug asa na karon ang istorya sa Dios dinhi sa kalibutan. Kay kaning istorya sa Dios nobela, pabalhin-balhin o istorya. Si Jesus nagsulti, Mateo kapitulo 21, versikulo 42-43. Unsay sulti ni Jesus? Did you never read this in the scriptures? The stone, si Kristo, which the builders rejected, the same is become the head of the corners. This is the Lord's doing, and it is marvelous in our eyes. 43. Therefore say I unto you, the kingdom of God shall be taken away from you and given as a gihatag to a nation, bringing forth the fruits thereof. Gihatag di ay ang gingharian sa Dios sa usa ka nasod nga mao ang nasod nga Pilipinas. Karon ang pangutana mga igsoon, ako ra ko'y kubag. Matod nako nga Pilipinas ang gihatagan sa gingharian sa Dios. Asa man mabasa litra por litra sa Biblia, Pilipinas. Di jud ka makabasa mga igsoon nga Pilipinas. Kung imong sabton giingon ni Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo ug igahatag ngadto sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga niini. Meaning to say, mahimong Kristiyanos nga nasod. Unsa man nasura sa tibuok kalibutan nga nahimong Kristiyanos, only Pilipinas lang. Ha? Wa kay mabasa litra por litra sa Biblia, Pilipinas. Kay ngano nga, unsa may dakong rason nga wala gisulti sa Biblia, Pilipinas. Tungod kay kung gisulti sa Biblia nga Pilipinas, dili na kahibulungan ang Dios. No? Dili na kahibulungan ang Dios kung gisulti sa Biblia. Muni atong dapat na masabtan mga igsoon nga ang
gihatagan dahil sa gingharian mao ang Pilipinas. Pilipinas ang gihatagan ni anang 1543 ni abot si Ruy Lopez de Villalobos dinhi sa Pilipinas. Og na-recognize ang atong nasod sa ngalan nga Pilipinas sugo sa hari sa Asturias nga si King Philip II. No? 1543. Ngano man? Nganong 1543? Nganong naka-istorya ta sa Pilipinas niyanang tuiga 1543? Ay, ang kasulatan ng ingon. Usya 6-2. Tapos sa duha ka adlaw, no? Tapos sa duha ka adlaw. Tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi kaysa ikatulo. No? Ikatulo ka adlaw kita pagabanhaw niya. Ato kunong tanawon kay matod sa kasulatan tapos man kuno sa duha ka adlaw inaani na mga igsoon. 1, 2, 3. Wani ha? Tapos sa duha ka adlaw ipahiuli niya ang atong kinabuhi sa ikatulong adlaw pagabanhawon kita niya. Inaani na mga igsoon. No? Oh. Ang usa ka adlaw pila? Usa ka libo ka tuig. Ang duha ka adlaw tagsa ka libo ka tuig na ha? Tagsa ka libo ka tuig. Karon ang pangutana. Nganong nakasulata o ang usa ka adlaw usa ka libo ka tuig? Sumala sa unang ikaduhang sulat ni Apostol Pedro 3:8. Iyon siya, mga hinigugma, ayaw ka mo pagpakabuta sa usa ka butang nga tinago. Ha? Nga ang usa ka adlaw, usa ka libo ka tuig. Ang duha ka adlaw, duha ka libo ka tuig. Muni duha ka libo ka tuig. No? Naon sa naman eh? Oh. Di naman takapalong mo ko na ni. Anak. Ha? Tato pa duha ka libo ka tuig. Muna ang gingon sa Hosea, tapos sa duha ka adlaw, ipahiuli niya ang atong kinabuhi. Sa ikatulong ka adlaw, pagabanhawon kita niya. O kita magapuyo diha sa iyang atbang. Duha ka adlaw, duha ka libo ka tuig. Muni ang atong kuhaan sa tuig nga nahiuli ang Jerusalem. Kay ang Jerusalem nabihag sa hari sa Babylonia nga si Nabucodonosor. Pag minus nimo sa 457, ang answer 1543. Mao nga mahimong nasod ang atong sa ngalan nga Pilipinas. Muni mga igsoon. Karon atong balikan. Matod sa kasulatan ang napulo ka sungay o hari managdumot sila sa daotang babae nga mao ang Babylonia. Ilang pagalaglagon, tangtangon, nawadon sila. Pagahupuan. Kuha anong katungod, ang unang pagkakanon, karatuan. Sunogon, pinaging kalayo, kabungod sa Diyos. Tanaw na to mga igsoon. Aron makita na to, karon dayon. Kung kinsa ang espiritual nga Babylonia dinhi sa Pilipinas, kay nito man kita ni Ginoong Jesucristo nga ang ginghari ang ihatag sa usa ka nasod. Kung nito tato pa ang istorya karon atong pangitaon ang espiritual Babylonia dinhi sa Pilipinas. Unsa ano to pagpangita? Mga igsoon. Unsa ano to pagpangita sa espiritual Babylonia? Atong basahon ang Ecclesiastes 1:9. Unsa gisulti? Ha? Unsa gisulti sa Ecclesiastes 1:9? Ang
namao. Unsay namao ha? Ang namao kaniadto. Mamao ugma. Ang himo kaniadto. Pagahimuon man ugma. O walay butang bag-o ilalom sa adlaw. Sato pa, history repeats itself. Pabalik ko na to ang Babylonia dinhi sa Pilipinas. Pagbabalik niini, adunay tinudlong panahon ang Dios nga 2,520 katuig. Imong isubtract sa 606 BC nga diin nga ang hari nga si Nabucodonosor, ang hari sa Babylonia, isubtract na nimo aron makita nimo kung kinsa karon ang spiritual Babylonia. Walay lain mga igsoon. Ang nagtukod sa Iglesia ni Kristo. Maniini ang founder mao si Felix Isagong Manalo. 1914 nigawa sila. Kung atong ayoon pagsabot mga igsoon, ang spiritual Babylonia mao ang Iglesia ni Kristo. Nganong nakaingon man kita nga ang Iglesia ni Kristo mao ang spiritual Babylonia? Ngano? Tungod kay si Felix Manalo ni angkon nga siya ang langgam nga mandaragit. Anong dagit o biyag? Usara na o duha? Usara. Mao nga. Niining puntoha mga igsoon. Dili ta makadinay nga niini tuiga ni gawas ang pundok nga dili mo tuo nga si Kristo Dios. Dili ako maulo musulti kaninyo nga ang spiritual Babylonia mao ang Iglesia ni Kristo. 1914 ni gawas mga igsoon. No? 1914 ni gawas sila. Mao nga ang sulti sa kasulatan nga ang napulo kasungay ni Kristo mao diay ang managdumot sa daotang babay, which is Iglesia ni Kristo. Sato pa, ang Iglesia ni Kristo mao ni ang kaaway kaniya, mao ni ang kaaway sa Dios tungod kay dili mo tuo nga si Kristo Dios. Mao nga pagalaglagon, tangtangon sila. Di na sila makasangyaw. Kuhaan silang authority nga makasangyaw pa. Pagahubuan, kuhaan sila katungod, muna kuhaan silang authority. Unsa pa? Ang unod nila pagakanon sa tupa, ang ilang kadatuan, kuhaon na sila. Kuhaon na sa gobyerno ni Kristo. Kuhaon na ang ilang kadatuan. Sunod, sunugon pinagi kalayo. Diya na mga igsoon. Nga inigbarog na sa gobyerno sa Diyos. Kauban sa napulo kasungay. Aning punduka, huwag tangan dyan eh. Ang problema karon kanus aman po ni magsugod o kanus aman ni matapos. Ha? Atong lapuson ni aning istorya. Imong idungag ang 490 gikan diha. Pilay answer. 2033. Gidiretso na ko na. Kay kaning 490 mo ni ang tagal sa katawhan. Og niini sa 490 ni gawas ang Misayas. Mao si Jesus. Tungod lagi kay naa naman taga istorya sa Pilipinas sa ato pa. Mubalik si Jesus sa bag-ong lawas. Walay lain sa atong mahal nga magkatudlo. Divine Master po Ginito Gabulihan.
Amen. Dili ta mahadlok ano man ang sulti gaingon man. Ha? Muabot ang bag-ong Jerusalem, bag-ong katawhan. O diha ang bag-ong ngalan. Ha? Bag-ong ngalan, bag-ong lawas. Kung atong basahon ang Lucas, ang Espiritu sa Dios anaa kaniya. Ato anong basahon sa Lucas 4:18. Para makita nato nga naa kaniya. O unsa may prueba nga siya tungod kay siya ang nakatug-an sa kalendaryo nga wala pa ang kalibutan na ana ang kalendaryo. No? Kay kung wala pa ang kalendaryo na ang kalibutan, unsaon ni paghimo sa Dios sa unang adlaw, ikaduha, ikatulo, hangtod sa ikapito, nga may pahulay siya kung walay kalendaryo ang Dios. Muna atong masabtan, no? Ato mo nung basahon ang Lucas. Lucas 4. Ang sa gisulti 3. 4:18. No, hangtod sa 19, no? Ang Espiritu sa Ginoo ang Espiritu sa Ginoo anaa kanako. Kay iya man akong gidihugan aron sa pagwali sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala niya ako aron sa pagpahibalo sa kagawasan ngadto sa mga binilanggo. O sa kay uli sa igtatanaw ngadto sa mga buta, sa paghatag sa kagawasan ngadto sa mga dinawdaw, sa pagpahibalo sa tuig sa kahimo sa Ginoo. Muna nga ang Espiritu sa Dios naadjud kaniya. No? 2033. Sa 2033 na mao ang ika-490 establish na ang divine government of God. Na ang napulo kasungay. Kay dili pwede nga naa ang napulo wala pa si Kristo. Mag-una si Kristo ay ang napulo kasungay. Kay mabanha man to sila pinagi kang Kristo. No? 2033. Tanaw na to mga igsoon. So wala pa ning tuiga. Sa 2033 daghan ang Kristo nga daghang lawas nga gisudlan ni Kristo. Kay kaning Kristo sugo, no? Daghan lawas, pating daghan ang lawas gisudlan. Tungod lagi kay Pilipinas ta istorya. Imong pangitaon kung asa na karon. Kung tinuod ba nga atong mahal nga magtutudlo, pinaagi sa tuhusay, mapamatud-an nato na siya. Kung imong tan-awon, ni anang 659 nga ang katapusang hari mao si Amon, imong kanang kuhaan sa pila? 2,520. Pila sir? 1861. Kinsa ang sugo kana? Si Dr. Jose Protasio Rizal. Dili dito Kristo? Kristo. Ano man? Unsay napaka-Kristo niya? Ano nahimo siyang Kristo? Tungod sa land of promise. Unsay sulti niya? Sa alas City, 3 sa gabi, sa Barangay Santa Cruz. Matod niya, iyang isinggit sa ilabihan kakusog. Matod niya, Mindanao is the land of promise. Sa ito pa, ang yutang saad na akaram din. No? 1861. Idumag nimo ang 111. Asa man naging kanani? Gikan kini sa spirit guide man. Atong i-reverse. Ang espiritu nga migiya sa tao. Pangitaon nimo na kung asa ka ng espiritu ha. No? Pila answer? 19? 70?
To. Daghang na tao sa 1972 pero dili inborn. No? Daghang na tao sa 1972 pero dili sila ang gihatagan og authority sa pagpabarog o sa pag-restore sa gobyerno sa Dios. Walay lain na tao ani ang atong mahal nga magkakadlo. Master ko dinhi sa video. 1972 ani February 4 sa ato karon Adar 4 kay wala na tamag adapt sa kang Gregorio nga kalendar Adar 4. So sa dili pa ko mo padayon advance happy birthday master. Dili ni akong birthday. Birthday na to tanan kay kita tanan mga on. Og ako ray birthday, ako ray kaon na sumbok baka. Sige, ato sang paminaw. You know, 1972 imong idungaw ang 40 diha. Ayaw ni apil sa ha. Idungag nimo ang 40 pila yan sir? Pila? 11, 1. Kani? 0, kani? 2012 dili ta maulaw musulti sa kadaghanan. Nga sa 2012 giingnan siya sa Dios. Dili na si Pilimon ang Kristo karon sa kalibutan. Ikaw na. Tama dili? Oh, 2012 diha nagsugod ang istorya nga siya ang sunod ni Dr. Jose Rizal. 2012 muisip taong 7 kay kaning kalibutan 77. Ang answer na ni 2019 dili na tukod ikaulaw nga aron nga mugawas si Master o ang mga binanhaw ng mga partakers sa kalibutan. 2019, before that, 2018, diha nawala si Manare. Aron nga makagawas kita sa kalibutan. 2019. Idungag nimo ang 7. Ang answer, 2026. Unsay istorya? Mooni ang gitawag nga reenactment sa buluhaton ni Jesucristo ug ni Juan nga Bautista. 2026 kay kung kuhaon naman ng 2000 magpabilin 26 diin si Jesus nagsugod sa pagmantala sa gobyerno sa Dios nga gikumpos sa kabalauran tulumanon og mga sugo. 30 anyos siya nagsugod. Idumag niyo ang another 7 ang tubag 2033. Mora na yung mga isuot. No? 2033 mo ang ika-490 karon kay atong balikan nga nianang tuiga pagka 2024 34 I'm sorry diha mulingkod ang unang unsa sungay ni Kristo ang magsugod dinhi sa balaan nga syudad. Tulo ni sila dinhi, tulo ni sila dinhi magsugod. Kay mo man ni aning balaan nga syudad, mo man ni gitagana sa Dios. Mo ni gitagana sa Dios. Nga ikaw. Idungag nimo ang unsa 41 years and 8 months. Pila? 2075 bulan sa Abib. Abib na 2020 75 diha mahanaw ang iglesia ni Kristo. Asa mo tagiin aning 41 years and 8 months. Gikan kini sa usa ka takna sa Dios. Nga ang usa ka takna sa Dios
41 ka tuig ug 8 ka bulan. Ato kunong husayon ang usa ka takna sa Dios. Aron makita nato nga kaning 41 years mo ni magbahin, amo ni bahinon sa napulo ka sungay ni Kristo nga maglaglag sa dawtang babae. No? Ato kunong tan-awon mga igsoon. Ang usa ka takna sa Dios. Basahon sa Bible. Kaya aron nga mabasa gyud nato ng Bible. Kung atong itapik ang 1 hour, atong basahon ang Bible. Ang mga kardinal o bishop andam ng yung Bible. Sige. Sumala sa kalibutan. Aning kalibutan adunay gitawag na no? Longitude. Muni kalibutan mga igsoon, no? Mag-drawing ta. Longitude. Longitude. Aduna po'y latitude. No? Kanay gitawag ni Ecuador. Equator. Gikan dire padong dira adunay pila? 180. Gikan po dire padong dire aduna poy 180. So 180 plus 180 pila? 360. So kani gitawag og longitude adunay 15 degrees. O kaning latitude kani no? Aduna na siya ay 24 hours. Kung imong tan-awon 15 times 24, ang answer 360. Oh, 330. Ano yun? 360. 360. Sato pa, ang usa ka adlaw, ang tuyok sa kalibutan, sulod sa 24 oras, adunay 360 days in a 1 year. Karon, atong tanawon ang 360,000 ato na siyang i-divide sa oras nga 24. 36 divided by 24 equals pila? 5 1. Isa. Nganong niabot naman ka og 360,000? Dire niyo sir. Asa man mong 1 day, 1 year, 1,000 years sana. Atong i-detail kay daghan kay tao bago nga niabot. Magsugod kita sa 1 day equals 1,000 years. Adunay gitawag nga 1 day nga 1 day rapod. Aduna po'y 1 day nga ang katumbas usa ka tuig. Aduna po'y 1 day nga 1,000 years. Nining tulo, asa may atong dadon nga formula aron nga makakwinta ta. Anhi ba ta sa 1 day nga ang katumbas usa ra pud ka adlaw? O anhi ba ta sa 1 day nga ang katumbas usa ka tuig? O anhi ta sa 1 day nga ang katumbas usa ka libo ka tuig? Atong mabasa sa Números 14:31.
34. Oh. Muni ha, teksto ani sa Números 14:34. Doon, sunod, ikaduhang sulat ni Apostol Pedro 3:8. Okay. Números. Aron nga makita na to. Números. Kita? Okay. Basa. Okay. Números, kapitulo 14, versikulo 34. Ingon sa gidaghanon sa mga adlaw sa inyong pagpaniid sa yuta. Bisan sa kapatan kaadlaw nga inyong ipaniiran, kini magadala kamo sa inyong kadautan sulod sa kapatan katuig. Maingon nga ang tagsa adlaw magaisip sa tagsa katuig. O pagailhon ninyo ang akong pagtalikod. Atong basahon pagbalik mga igsoon kay wala may maintindihan to, no? Ingon sa gidaghanon sa mga adlaw sa inyong pagpaniid sa yuta. Bisan sa kapatan kaadlaw nga inyong gipaniiran kini. Magadala kamo sa inyong kadautan sulod sa kapatan katuig. Maingon nga ang tagsa kaadlaw magaisip sa tagsa katuig o pagahimon ninyo ang akong pagtalikod. Ikaduhang sulat ni Apostol Pedro 3:8. Mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta sa usa ka butang at tinago nga ang usa ka adlaw usa ka libo katuig. Muni katong basa usa ka adlaw usa ka libo katuig sa alang sa tao. Sa Dios usa ka adlaw lang. Karon ato tungo sayon. So, dili ta mo gamit ani. No? So, 360,000 i-divide nato na siya sa 24 hours. Sa to pa 1 24 pila 2 ani 1 12 divided by 24 cannot be. Sa to pa breakdown 0. 120 divided by 24 pila 5. 5 times 4 pila 20. 0 2 5 times 2 10 plus 2 12. 0 bring down 0. No? Pila 0 divided by 24 0. 0 times 24, 0. Pila? 0. Bring down? 0. 0 divided 24, 0. 0 times 24, 0. 0. Kinalasan, 0. 0 divided 24, 0. Mao nga adunay 15,000 days. I-divide nimo ni siya sa pila? 15,000 divided by 360. Kani 15 times divided by 360 cannot be. So gikan dire ani mo isbog ka og ika duha ka 0. Mga 1,500 divided by 360 pila? Ha? Pila? 4. 4 times 0. 0. 4 times 6. Pila? Kirito. 4 times 3. 12. Plus 2. 14. Minus. 0. 0 minus 4 cannot be. Mulang ka sa 5. Kani, mimong 4. Kani, mimong 10. 10 minus 4. Pila? 6. 4 minus 4, 0. 0 naman eh. So, dinata. So, karon 60 divided by 360 cannot be Japon. So, mo bring down
0. 600 divided by 360, pila? 1. 4 times 360, pila? 360. Minus 0. Kani 10, kani 5. 10 minus 6 equals 4. Kani 5 minus 3, 2. Sakto pa, ang usa ka tuig adunay 41 years and 240 days. Nagkaroon kay ma-divide pa man ni sa binulan. So 240 divided by 30. Wagi 31, wagi 29. 30 yun ang usa ka bulan. Sumala i-times ni mo ni 360 ang usa ka tuig. Ang usa ka tuyok sa usa ka adlaw 360. Wag yun. Why 31, why 29 equal 30 days in a month. So, pila? 240 divided by 30, pila? 8. 8 times 0, 0. 8 times 3, pila? 24. 0. So, ang usa ka takna di ay sa Dios. Mao ang usa. Mao ang 41 years and 8 months. Nigawas nga ang usa ka takna sa Dios nga mao'y pagaharian sa napulo ka sungay ni Kristo. Totally nga ang ilaha pagalaglagon nga mao ang iglesia ni Kristo mahanaw sa unsa tong tuiga 2075. Kung imong i-divide ng 41 years and 8 months, tagpila na lang sila ka tuig. O man ang imong tanawon. No, tanawon nimo na. Naay mo 4 years. Tama? 4 years ka pin sa napulo. Oh. Karon kay kanang napulo sa Israel, mga igsoon, ang napulo ka maghukom sa Israel, mao si Othniel, Aud, Gideon, Tula, Jair, Jepti, Ibsan, Ilon, Abdon, Samson. Pulo ka mga maghukom sa Israel. Unsay pulo, di ba 14 na sila? Walay labot si Dibura o si Barak o si Huilog si Abia. Kay si Huilog si Abia ni dawat og hip-hip. Mga wa sila apil sa napulo ka mga maghukom sa Israel. Nagkaroon kay naman ta sa Pilipinas. Ang napulo ka mga maghukom mao kadto ang napulo ka mga dato nga niabot dinhi sa Pilipinas gikan sa Borneo. No? Ang napulo ka dato magsugod ka na asa? Asa pwede na to i-reason na lang. I-reason na lang nato kay wa lain, no? Para makita nato nga kanang napulo. Kaya basi nagsulti to, kinsa ba na silang mga napulo ni Kristo? Ang napulo ni Kristo kasungay, mo ka ng napulo ka mga dato. Ano sa man na inaabot? Oh, kadira tata. 10, 12, 40. Oh, 10, 12, 40. 10, 12, 40. 12, 40. Ang napulo ka dato, di ka na ni dato, kinsa? Puti. Next, dato, sumakwil. No, sumakwil. Sapa? Si dato, bang kaya. Next, si dato Paduhino. Kapila naman eh. 4, 5, kinsa? Si dato
Lubay. Oh. Isa pa, si Dato? Ha? Isa, si Dato? Dumangsul. Oh. Sunod? Dato? Paiburong. No? Paiburong. O si Dato? Dumangsul. Ano yung dumangsul? Oh, dumangsil. Oh, dumangsil. Isa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kulang 4. Tulo. 2. Si Dato? Isa. Katapusan sa Valenzuela. Si Dato? Dumalugdog. O si Dato? Valenzuela. Ano yung bain? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaning napulo ka Dato, muni ang ikatulong panon ng ipadala sa Diyos din sa Pilipinas. O kining napulo, ang trabaho din nila, mao ang paglaglag sa babae, mao ang magahubo sa babae, ang unod pagkakanon o sunugon pinagig kalayo. Moro man inyong gihulag, kinsa ning napulo kasungay ni Kristo. Muni ang mubalik din sa Pilipinas. Nga mao'y maglaglag sa Iglesia ni Kristo. Matang murag taas naman Muna nga ako maingon may nga igsoon. Magpasalamat kita og dako. Nga nakaambit kita nining kalam. Nga kining kalama wala pa ni sa unang panahon nga kita wala na abot dinhi. Og wala tay papel labi na nga katagat tagtahas tatong mahal nga magtutudlo. Dili na ako tason mga igsoon. Kundi ay magpaila. Usa ko sa pertahan nga mao ang beryl precious stone as the 8 gates toward the everlasting kingdom of the Christ of God and of Christ. Kawalo. Mao nga wala ko man atong mahal nga magtutudlo.